Nimo ang usa ka tawo, sagubangon nimong mga pagsulay. If you love someone, you set her free. The challenges of a WBC World Champion. Mao kani akong gibuhat, Dulanday. Yes, that's what I mean. Itago na lang ko sa pangalang Rocky. Just call me Rocky. Rocky, I. Nalipay ko sa dihang nadunggan na mo pag-usab, Dulanday. I'm very happy, Dolanday. When you're going back to your work, I'm happy, shalala. Nice to be happy. Abi mo ko na kung mamalihin na gyud mo dito sa Manila. I thought, Dolanday, I thought you transfer in Manila. I'm sad. Nalawag pa gani ko diha. That's why I confirm your co-worker Ingon siya nakatubag, balhin na daw mo. And your co-worker said, "Yes, that's true, that's true." Pero lipay ko nga naanasad mo, Dulanday. I'm very happy, Dolanday. You're back. Uyab na ko si Nika. I have a girlfriend, Nika. Kamanghuran siya sa lima ka magsuon. Nika is eldest of five. Kamanghuran. Is youngest in five sisters and brothers. Upat kabuk ang iyang mga kuya. Four big brothers. Ug mao kadto ang akong gisagubang, Dulanday. And that's my challenging, Dolanday. To pursue anything I do it for you. Ug dito na nagsugod ang gapnod sa And this is kinabuhi. The every struggle to my life. Ug iriri. And that's it. Anay tabo. Happy, na, da, da. Ah, sir. Karon o next week. Ah, last week o karon. Late man sila. Late man sila. Nya. Ganahan ka? Dito kulbaan naman ko sa mga kuya ngit. Ay ko ga kulba na kung kuyang kay di man na sila mangunsa. Ang importante di pakita ka dito kay para mabal-an nila kung tinudnay gyud ang imong gibungat, imong gibati diri nako kay pila ka na akong kuya o kanang mga kanang diri ra sa gawas magkita-kita kay makarelate man na sila kay mura ba nila binuhatan nila, nila gusto nga ma kuan nila sila igsuon ba. Ikaw mo gud lang prinsesa ngit. No, so, mao na ni nagbantay nimo ngit sa kadua na mo ginikanan ngit. O gani. Ano imong manong nimo, strikto kay nimong manong mo. Kanang mga igsuon mo na strikto na sila kay nila gusto lagi nga pre kanang ginabungat nila mabalik sila ha, mga ano ba. Mas ganahan ang anak. Pag-ausa na ng bisita nila. Magtagay. Binsi, Oy. Pagtahod sa imong manong. Ano, nung, ngayong gabi mo na nung. Hoy! Gawas ni Bay! Saya na nang akong kuwan kuya kasi Kuya Benji na kuwan mo nang guna siya nagikumbulsyon mo guna siya sa gamot nahibat ng mataan ay kakurat ana ha. Dili lang siguro ko. Ay lagi ato lagi ta dito sa sulod sa gawas kay para makakuan ta. Pakita ba nga ano nang imuha ay kabala ka kuwan lagi ka nako dipinsan lagi ka nako. Ano to kay magkaibugawas na siya? Manong Yes. Tutayin mo manghod. Dali ko gusto nga maparehas sa imong mga babae ginabinuangan. Magsigig panawag, magsigig pangita nimo. Kung asa na ka. So, di pa ko diri. Oh, may gabiin ninyo diha Chay, mga, chay. mga kuya. Ay, si Kuya Kuyas ko, che, kaya pa ka, wa pa ka na dawat sa pamilya. Kabalo ka. Brad, relax lang, Brad. Gamit lugar, Brad. Kabalo naman di ba, Brad, nani, pa, ikaw ba? Tarong nga ning suon ako, di rin bukitas gawas, hindi mang dream magapirmi di sulod. Eh, gawas. Basta ra ba nasa sulod na masamang balak. Murag ang tirada ni Benji, permite sa sulod sa boarding house. Ah, Manong, ayoko gabi. At kani Huwag na daw dili wa nagrespeto sa kuha. Ah, Brad, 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 Brad. Ay, nagagay ko na, Brad. Ikaw, no. Dili, Che, di pa ko dili, Che. Para di ko mapaga ng imong kalaki, baga na, ko dili dito sa gawas, eh. Mga kuya, mga manong, ayaw ni nilabti na siya, ha? Kay butan ba kayo taon na. Bantagin mo sa kuha. Bantagin mo sa kuha, bitaw. Ayaw ka ba laka, amo lang ning Bitaw, himbisan. bitaw. Sige, good. Sige, good. Imbisan nang namo ni mong laki, kay basig binuhangan ka, pareho na itong nanguyab ng sos sila Rondel. Binuhangan mo dyan ka. Ginang mo bitaw. Lahi ni siya ni Rodel. Ang nila ni Haniboy. Lahi ni siya. Eh, klaruhon na to, klaruhon na na. Nilabtan ba ninyo na ang akong uyab? Mulayas ko diri ba? Tanawa. Ayaw ino buhatan. Pantalagin mo. Sis, ayaw na buhata, sis. Kaya ma, kami kalago ni tatay, sis. Kaya, ayaw, sige. Pagpuya, amo lang ni kilatisan eh. Che, di ba yung che? Sige, matuyas kung soon, good. Ah, Ay, di. Bagtara yung pagkurog-kurog na. Ay. Mahilig yung kagpakurog sa wana ka. Di ba, di ba, di ba. Ah, ako, Sa pag mo hang tinanong man ko sa inyong mga tagliw dito, Nitukar na po ka ng imong pagkadumulbid, pagkuyog siya. Benji. Dili ba kon? Abi ko nimo, paghilabtan ni mo nang ini, mo na nga masakitan ang agigisuon ba? Er, era gini mahilot nimo, er, era gini. Ha? Usa nag-RA, di ko masabot na. Bumuho na ni mahilot nimo. Dito ko Ano eh? masabot na. Ha? Usa man lang bubo, usa man lang iri. Suti ka ni ko diri. Ay. Odong, Ano, itat sila ni nahilot. Ah, baba, tinuod yun na. Di pa ko mahilutan na yung Kasi sila kay liba kay di akong magulang. Saan magundi kay panahon pa maning asyong sa lunggagod. Panahon pa maning katong bahala nagang pamaning. Ay, sa liba, ako'y pinakadagaguyab sa tuwa magigsoon na laki. Ah, lagi pero ayaw na sige ko. Sila. Ay mo kabalaka mga tol. Ginako ni binuangan ng inyong manghod. Mao ba? Ay, ako. Ay, yung pasakit ako yung soon ka. Ikaw, masakitan. Kasabot ka? Oh, kasabot ko. Kasabot ko. Ayo. Ayo. Hey! Dahil lang. Tol, abre na, tol, abre, abre, tol. Kata mo nga, tay kasiti na bisagra kay saba kayo. Bida. Ah, may adlaw niyo mga tol. Hoy! Ah, Legal secretary. Gidala na ito mo ka ng ilim doon. Baba mo kong barko ang akong uyuan si George. Kanay mo akong gusto. Kanya akong gusto. Kanya? Sa Chicas Regal. Kani, kani. Uy, lamiya na, tuloy mo ni. Mo ni ganahan mo sa lalaki, bay. Kabalo ka, bay, basta nga na ka permiti, bay. Approve kay ka sa mga, bay. Pero No, approve therapeutic claim. Approve kayo. Oh, kanyo kaning isa, oh. Jack Angel Daniel, ah. Kana kay ko ani. Kaya na libre pulutan. Nakatimaho ko gilimnon ng importe. Kapoy na kong lana ng bahal. Tol, naday tol, naday mga. Adlaw mga tol. Oh. Oh, tol, mo na, mo na. Ay, man eh. Mo na, oh, tol, mo na. Ayan na at Tol Manong. Ayan na. Ana pa isa diri kay Linon. Kani paborito na ko. Asa ba na? GGB. GGB. Kana, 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 kana. Scotty Pippin Whiskey. Ah, mamisita lagi na ako kay Kuan. Ah, mamisita ka. Ba, di ba uyab naman mo kay nagka-welcome na kay kadede. Correct, Unsa man exactly. lain, Papeng? Unsa pati? Pero isugo pa na ba mong ikso na madingke? Kay kabulo na mga barako may tanan. Kaysa may mablingke, di ba binjay? Alang-alang ba ako yung mamalingki ang laki kayo. Lipstick, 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 Okay. ka. Wala ako lang gitistingan. Mahal may bili, munindot ni lipstick day sa tuig Oh, so. itagay na nato. Oo, sa mamandi ay. Ay, ito na nato pasundan. Tilawan tanigin mo mga important gini ba? Ah, kana ah. Kaysa may naghatagan ninyo mo daw. Ah, gihatag mo ko na sa nguyuan si Tito George kay Kuan lagi kanang gikag barko ba. Uy! Awa pa nila lunod ng barko yung sakyan. Ikaw, halos kay kayo sa may hatag sa nalunod to. Dili, amigo, manguna ko nang ikaila ko ato na. Ay, galanti ka na, galanti ka na. Ay, nanay mo, Tito Diyos, salamat ug gusto na mo sa may mamasunod. Dala siya na rin. Oh, ing na. Lamit kayo ng dagatang amigo si Mang Jud. Ako pa, sulti gusto ko magsiman part pero karon di ko kabalo mo langoy part. Ah, mao ba? Ah, Ay sige Israel na na. Na, na. Ana, Tama na po. Galing kay. Di mo ko tiginom good. Di mo O sa ko di tiginom, ha? O sa di tiginom. Ayaw nagsigig. Istorya hindi itong manok. Istorya hindi itong manok. Dire, exultiya ka na ako. Musunod ka din sa mga pamilya, ha? Mga pamilya na mo. Di ka pwede, di ka mo. Okay kayo? Oh, okay kayo? Oh. Di ko tiginom good. Sulti itong manok nga di daw mainom. Sultiya na ko yung manok. No, di na siya mainom, no. Di na ba ako na lang. Ikaw na. Ako na lang nung, ako na lang. Ah, sige, kana, kana, kana. Ah, manguinom yun naman ako, di manghihi. Ah, kana, kana, na di mo mangi, kana butike, kana mangi, kana. Oh, sa ko. Ah, mangi pa ng butike, basa na kayo ta permanente. Mo na inom ka diri. Ayaw ka balang na. Sige, inom lang. Ah, dapat ka na inom. Eh, ah, kana, kana. Ah, Alangan segunda pa kay para di mabungo. Ay, sa pahiran ni baso, basig matakdan, basig na kahipa. Hindi na kayo, laksa na kay baso kay pirit ang Bulburon malangsaan ang baso. Bulburon pagpulutan pa. Mga tol, wag nila ito. Pirit-pirit. Grabe, wadyo ka ka. Pinapanan. Dubok naman yung panana, tol. Ang damay ni, inaisahan ko ako ni palitan. Katula sa kukuha ito yung galaw-galaw. Hindi naman namamailan nga, oh, lus padugasan kay Luto. Nag-change sila. Nag-change naman yung bulburonan ni galaw-galaw. Sayaw, darling, sayaw, darling. Sayaw, sayaw. I love sayaw, Ramaga. Kaya naman di. Kasibikan sandali. Nagkuha na si Mayawan. Lubon ko ni mga tol, lubon. Oh, kana buo kana kana kay ko na kana kay ko. Bro, kana kay ko na ko buo, bro. Nice order, bro. Mas nindot siya mag-break na lang ka masasayaw. Oh, kana, I like it. On my face na yun, on my face. Oo. Sa kaya gusto. Ah, kana. Patugar na nako ni. Kami ano, purong isa nagpula. Dara, ba nagipulungan? Oh, pagipulungan na nako. Ay. Tara mga tol, gusto niyo na tol ha? Grabe, Libre siya. grabe. Ako, tol. Udaligyan ko mamag sa bugan. Mamang mo, mapapadol-pandol ko. Okay. Hello, hello, hello. Pagpuyo na bigyan na nasadya. Pagpuyo. Ako mga tol. Palanggan ako inyong mga buhato na ko tanan. Doy, Wala na ako magusto. Doy, pwede pa ko niyo palanggaon, Doy. Ay, Sige, pagpuyo pero ra na sige. Di, sayo Sayo pa, sayo pa, sayo. Kami magpadol-pandol kami ba yung moto ko sa bilahan. Aga, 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 aga. Kabalo ko kami kung inanin ko na. Ay, ay. Pagpuyo na. Pagpuyo ba? Diyos sana na. Ah, in my face, in my face, in my face. Kana, mao na sakto. Ikaw naman eh. Na, pandami nagsuga. Kana. Uy, nag-enjoy ka na ba, girl? Gawas ng dayo kayang ispulutan na. Ah, kana. Ah, in my face. In my face, baby. In my face. Oh, yeah. Ah, ah. Kadamak pa ni mo bigyan. Ganahan mo nito sa kahan. Ah, ano ka na? Ganago naman kung si Joanna. Ah. Hoy! Yun sa man yun ang akong uyab ang ako. Mga wamin, mga uwaw! Ay, eh, ikaw lang yung kasukotol na kami ni Mga Colin. maguwang man tamang yung mga wamin mga buot. Ha? Yun sa man yun ito nagkukuyab tanan. Ngit. Nag-break naman kang itaon ngit. Suka-suka naman yung kakayo ngit. Ngit nga, pwede naman yun yung hubugan. Gidulog na niya yung suka. Kinulog naman ayaw. Yun sa man yun eh. Ganun gipainom man yun eh, nga di ba taon yung inom taon eh akong uyab taon? Sila tol na mainom, gano'n naman ang pinangi. Mainom, gano'n ang tiking at gusto mangingi. Adyan may mga puangon ng mga igsoon. Ay, ikaw lang mo. Kaya sa sanan na makaroon kapasan na siya sa buwa. Ah, wala. Kapasar. Okay na lagi. Okay ra? Ara kisayaw. Kisayaw. Sino magkawagin mga nawaway mga uwaw, mga batasan nga mga magulang. Ah! Mga tiguan mo tamo mga buot. Ah! Unya mo mula pa ka? Nabada ang ulong ito eh. Oh. May gas oh. Saan ako ni? Iiso si mong ulo. Alam mo, mag-pension taglain diri, makabay gas lang ah. Eh, oh. Mo na, sige mo, labod padala man ka mga igsuon nga mga, wa man yung mga puangod ng mga taong wa man yung mga laing buhat sa kinabuhi, sige inom. Pakita. Pasensya na kay kang itanggi. Okay na na. Inan, asa ko mga igsuon. Ba, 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 ba. Eh, Ma. Ipakita lang ako sa mga utol ngit nga. Kaya na ko buhatan ng tanan. Pero dili man para sa imo nga. Dili man na maayo na imong ginabuhat kit ginaabuso naman ni man yung imong lawas. Miski pag abusuhon na ako ni alang sa imong kaayuhan ngit sugot ko lang. Anak di ka kamahal ngit. Ngit, salamat kayo ngit, pero pasensya na kakayo. Pasaylo kami daw. Baloy kayo kay masukura ba na mamagot? Masukura ba na? Sino ami pa? Ikaw, Pipe, karon nakita na mo, Pipe, nga tinarong gina mo intensyon sa mong igsoon di ay. Nandawat na ka na mo. Ah, bre, bre, bre. Murag si Benji di ka dawat. Ano ka? Ang magpapalit. Oh, di ko subila. Ah, sorry Ito, kayo. ito, imong guyang ito. Kuya, nito karan sa nang imong pagkakuan kuya ba? Usa man ka takakainom ano mo tukar man imong pagkakuan nimo. Pagkayutsing. Ah, Kuya na Benji, magpapandol-pandol na yung hamo. Gina mo ang sakit doon. ah, brother, pasensya. Karon dawat na ka na mo sa mong pamilya do. Pasensya kay brother. Salamat kay mga tol. Welcome sa pamilya, brother. Balag magdala ka gilim nun, di na ka malinom. Dali na lang mi, ha? O saan saan saan? Ang ingon nako, mamalit na lang ni amo. Kana dili niyo hututan akong uyab. Di man gud gikatoy na man gud ginom aning taklang ilim nun, tol. Ay, problema na na ninyo. Ano ko problema ha, ana? Trabaho pa tamo, sa mo permitis balay. Pisunado naman, be. Sinado nga siguro mo panilin sa mga lamig tagsika diha. Brad, Brad, nato ka sulti mo, Brad. Ano? Ang lakaw sa utol, Brad, ba, manang kong sister, Brad. Pwede ko nimo na, bayala ako sa bayad mo, Brad. Pwede mo ko nimo ako imong kaysa istorya. Kaaga, atong mall. Ah, kaday lang. Ah, ngit. Ah, sa mangit. Sa man, sabay-sabayan ako ni mong utol. Ah, ayaw gyud palit pabiti ka nang akong utol, ako nang magulang ito, Ginoo ko, inaana ra gyud na. Magsili mo nag kalo-kaloan ang murang kalo ni Kuya Kim. Grabe po, ayan, ayan, ayan. Malipayan ko dulan dahil nga nadawat rin ko sa mga maguwang ni Nika. Ibuhat yun ako ang tanan para lang muhumot ko sila, ha. Kung nakita nila, nga tinarong og sinsiro gid ko silang manghod. Salamat kayo, Dulanday, sa gayon. Basta manikamot ng ginay ka. Ug ipakita nimo ang imong pagkatinuod. Magustuhan gyud ka. Labi na sa kabanay si mong minahal. Daghang kayong salamat. Ug hantod sa sunod ni gayon. From Milan, Buhangin. Kini inyong suwat magtatampo.